Seguridad sa mayor sa Dakbayan, Sugbo ug ubang mga lokal nga opisyal gipahugtan pa sa Cebu City Police Office aron malikayan ang mga posibleng dautan nga panghitabo. Ano ang report? Giklaro ni Police Colonel Erineo Dalugdog ang Cebu City Police Office Director nga bisan og way na dawat nga hulga sa kinabuhi ni Cebu City Mayor Mike Rama ug ubang mga elected officials, naghimo sila og mga proactive measures aron masiguro ang ilang kaluwasan. Kini subay sa nahitabong pagpatay kang Negros Oriental Governor Roel Digamo ug laing mga biktima. Gimanduan sa direktor sa kapulisan ang tanan niya masakop nga mag-igmak aron mabantayan ang mga daotang elemento ug masanta kung adunay mga daotang plano. Last Saturday, nagkanda kami ng emergency meeting in relation dito sa nahitabo sa Negros Oriental. And then lahat ng mga station commanders andoon kasama yung taga CMFC, Mobile Force Company natin, dahil nga sa security. Binibip up na namin yung security para kay Mayor, no? Giulagway ni Dalugdog nga hapsay ug malinaw ang syudad sa Sugbo apan gikinahanglan sila sa koordinasyon sa katawhan nga mutaho gilayon kanila sa mga kalihukan sa madapit sa syudad. Dili ta magkumpiyansa kay mo na, no, ug magkumpiyansa ta basig maisahan unta. So ato nang i-anticipate na usually sa atong trabaho manggod daghan tag ka ng makuan ba, makalaban wa ta kabalo og kinsa to sila unya mabigla na lang ta. So atog yung kuanon, atog yung tagaan og kanang pahigpitan nato ang seguridad. Sa pikas bahin mipadangat sa ilahang pasubo ang mga lokal nga opisyal sa syudad ug lalawigan sa Sugbo. Gikondenar ni Cebu City Mayor Mike Rama ang pagpatay ni Governor Digamo kinsa gihulagway niya nga maayong higala. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.